Hi sa inyohang tanan. For today's video, mag-update ko sa inyo ha kung unsay resulta sa ako ang pagpa-check up kaganina. Mao na no ing ana kalisod pag naagan mi adton importante na migawson deres balay. Kapulikiin taw ning ako mga igsuon sa pagtinabangay og inalasahay sa ako. Pasensya kay mo sa ako ang tingog nga medyo hinay or gluya kay gikapoy ko sa biyahe. Onya libaong magud kay ang dandere niya pod medyo pa pod lipong gamay ang akong niya dere sa amo kay medyo libaong ang dan ba mao na nga batsi kaayo makalipong yun no. Pasalamat na lang kaayo ko sa kuang mga igsuon nga naagid sila kanunay anda motabang sa kuha. Kini ako ang maguwang mo mag-alsa sa kuha niya alalay po dayon niya tong ako ang maguwang nga lesbian. Okay, ato magong nilabay nga kadlawon nalipong ko pero nadadara ba wala kayo ingon nga dugay akong pagkalipong nakabalik pa kog tog unya kaganina ang kadlawon nikalit og kamata ko kay kaihion unya mo to pagbangon nako perti na nakong lipunga hapit ko mabunal so wala lang ko nag-inom ra kog tubig wa pa nako pukawa akong mama ug ako ang mga igsuon unya kay wa naman gyud ako magwanta ang sobrang kalipong natumba naman gyud ko mao to nga nanawag nako sa ako ang mama unya ilaha kong gitabang lagi ganinang kadlaw kana bang ang akong pananaw nagtuyok na gyud inta ng kalibutan unya kung mupiyong ko murabag samot gyud kalipong ang akong pamati unya luspad na kay ko gipaningot sab ko so nahadlo ko kay basig taas ang ako ang dugo unya after baya nako malipong magsuka ko mao to nga naka-decide na lang gyud mi nga magpa-check up na lang gyud ko so mao to matod sa doktor normal raman ang ako ang BP akong heart rate unya akong oxygen level okay raman siya giresetahan ra ko sa doktor o anti-vertigo nga tambal bali 5 days pag dili daw mawala ang ako ang lipong ug pagsuka after 5 days mobalik ko didto sa BPH Kibawi kay mag-request siya og MRI kay basin ko no related sa bukol sa kong likod ang akong pagkalipong basin og nakunoy ugat nga naligpit paingon sa ako ang ulo maunay hinungdan nganong malipong ko. So karon gipapauli ko wala ra ko gi-confine kay kini lang sang tambal ang akong inumon. So mao lang sa totong update karon.